Kap. Ako Kap. Ako. Unya ikaw. Nganong wa man ka nagpataas sa imong kamot? Di ka gusto adtog langit? Gusto ko mo adtog langit Kap oy. Pero basig magabian ko ba? Ingon manggod si mama. Kay paulion daw kog sayo. Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Hoy ko todo, Kalabo, kabisyo my love, so sweet. Mayong buntag kanaton tanan, mayong paglanog-lanog, mayong pagpaminaw. Kanatong hurot karon, hala sige kung bati ta o magplastar sa tuwang duyog sa pagpahimsog, sa pagpaminaw. Kanato karong mga taknaay, labi na. Sa pagtumar sa tuwang produkto diri sa Calabo Herbal Food Supplement. Mga kabisyo my loves, kaya ay ang inyong DJ Mike Killing. Kini po, dyan inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini sila rubaba ha. Plasta na punta niya. Banyo ba na punta? Sama sa gihapon, sama sa tuwang mga na panyukaran o manyukad na po doon sa sama sa akong kagwapo para way samok ha. Puliki mong kudarig kubi-kubi ko doon lumaba sa mismong balita update. Sa mahitabong Game 4 series nga dula sa Lakers versus Warriors. And take note mga kabisyo my loves ha. Nga kining dula lang sa Lakers o sa Golden State Warriors ang pinakamahal nga ticket karon kay murag init jud kay siya sa tanang ubang mga dula no. Lakers versus Warriors. Actually dili siya Lakers versus Warriors lulubaba. LeBron James versus Stephen Curry raging taon tuod na, no? Pero usa ta magisgot-isgot kabahin niya na mga kabisyo kini nga tulumanon giato kadato sa muna sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga madalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug ban pa, no? Parisis pag-inom sa Calabo Plus Garlic kadunay isang cup nga Calabo Garlic, Lemongrass, Turmeric, Luyan, Dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Herbal Products mga kabisyo, Calabo Herbal or Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimo sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0937-993-6009. Alright, so mo ka na siya. Ato ang Calabo nga maghatag ka natog swerte unya. Asan team ni mo lulubaba? Ako sa Warriors ko. Uy! Kalaban di tao. Rika. Unsa pa di ay? Sa una pa na. Di bitaw eh. At kang tungod na ka Lebron lulubaba. Lebron di tuod ka. Idol mo gunatod kay si Lebron manggod kayo good no. So mauna nga dito ta sa tuwang bet na to sa gihapon. Mabalik ta lulubaba sa may imuha nga na observe or na analyze sa mismong dula ana nila. Sa kontanya mo bawi gining Warriors karon nya tapos maglahutay na siya anton sila nya makadaog nya kini si LeBron muli niya sila maghilak kadto siyang mama. Wala kasi score atong naging game 3. Nya tapos sa mga kugyan kayong mangigol ang iyahal mga kauban nga dira po kayo yung tantong sikat no nga mga
Murag sa mag-rookie pero uban karaan man tuod na sila. Wala lang kayo ni Maho ba? Karon lang na matikdan kay kauban man si LeBron, unya si Davis punsad. Sila lang kayo ang nangigo gid taman. Sa game na 3 kay wala kayo ni Maho si LeBron. Ako pa na, tanggalon na si LeBron or igo naman na siya cute-cute. Yeah! Grabe ka kung pangutana lang ganito ka sa imuhang critic gani. As ng player, imo namang i-criticize. Anya magod ko. Para pili ba? Trash talk ba? Trash talk. Pero ako nga masusi mga kabisyo, Lolo Baba, sigurado yung ko makadaog yun niya ang Lakers. Kay murag init kayo ang iyahang mga kauban manggodsad. Karong nga nagpakita gyud sila og gilas og taman labaw na sa pag-score. Tinuod tama gyud na kaning gamay kayo ang score nga gipakita o gihatag ni LeBron sa mismong team. So rason nga mas gihatagan niya og tawagan na kining ginabasagdan ang iyang mga team nga mismong nangigo og taman kay ang basta init kay imong kamot Lubaba, magsagunson gitod na ang imong score diha. Pero siya naa lang gid siya, alalay lang gid siya. Basta importante makita niya nga wala nang kagidlay ang ilahang team, ang score nila kuan na siya diha murag kuan na kay siya ba kaning backup lang siya, no? Isip kuan man god. Isip King LeBron nalangin siya diha para molalay o mosuporta. Pero pag init na kayo medyo tagilid na gani kayo ang kahimtang diha na siya morang kada bitog tama na magkuan na gid siya mangigo na gid siya og score. Kay kung mabiyaan mo siya matiktan nimo makakuan man gyud. Maka tira man gyud og usot man gyud kayo gyud. Magin mapugngan gihapon sad, di ba? Walay paglubad sama sa una hantod karon. Di basta-basta si LeBron James lubaba kana si Stephen Curry. Sunod na siya pag wala na si LeBron, diyan na siya manimaho. Wala na yung makapugong na Stephen Curry pag wala na si LeBron. Mau ba? Wow! Alupit mo. Tanawa lang natong stats, no? Si LeBron karon, mga bisyo my loves, nalabuan na gid niya si Jordan sa games played o sa scoring, diba? Sa ito taniana, no? Kaya yahanag yung ang yana lang goal karon maapsan si Wilt Chamberlain, number 1 sa pinakadaghan kayog score nga natala sa tibok NBA in the history of the making. Lapsan naman niya si Kuan, mga kabisyo, no? Si Kareem Abdul-Jabbar. So kanat na lang. So mo na siya lulubaba. Tangan na to niya basta maka-live ko sa kuang Facebook page diri sa DJ Mikey Ling sa mismong dula. Lakers versus Warriors Game 4 series at anginin ninyo. Ala sige, so katulad siguro siya, labaw niya katong mga basketball enthusiast diyan, no? Siya pala sa buntag. Imbis nga unahon ang panikay-sikay, nangalap niya, nangalap na pusta. +5, +10. Mayo kay mamat ang mga tao pag ganing ingana na ganing kay mtangal lubaba, no? Gani, magawa siya nila pagka-bright sa mga arithmetic. Anyways, mga kabisyo, my love, so sweet na to diha. Hinaot nga di pod magluya ang inyo ang panglawas, labaw na. Sa uban pa nyo mga bluaton, trabaho nga himuon. Angelic C Vitamins. Okay, tumarta nini para protektado himsog ang atong panglawas. Ganan ta mukaon og nindot nga pagkatulog inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content, puno sa mga minerales ug budepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya. O para po siya, no, makahimata ka, sa kamaturan, muliyok nyo kag taman karon, o di nakadukaon, mga pita ninyo, Calabo Plus Herbal Coffee Original o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Kung adi ka mga pilihan yung kape nga healthy, bisan diabetic, pwede kayo. Kaya papatamis niya doon na stevia extract, rich in antioxidant, rich in fiber, so ang pagpabawas, sure nga dili, adlaw-adlaw, dili-dili,
Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, makabusog, makapabus sa energy, makapa-uptick sa pinuti ni pare. Ginama sa Jason Marketing. Available sa Fast Pharmacy, Altura Small Generics Pharmacy o sa tanang butika, sa inyong lugar. Sige, plus start na. Minyo na puntahan ng aton drama special karon ining programang Hoy Ko Todo, Kalabo. Pamanday ko, no? Dear Mangkulas ug lula na pa. Ako na si Madeline, usa ka-single. Tungod kay hapit ng Valentine's, mangita na pugkog kakwanan ni. Kalablab. Sa akong panglawas karon, makasulti gud ko nga wa na ko ganahe sa earth. Tungod kay ginabuli ko sa mga tao, sa mga nakapalibot sa ako, wa na ko ganahe. Tungod sa akong panglawas karon. Nga ko raman gapon ang nagbuhatan nganong ginabuli ko. O garon inyong masayran, diri nagsugod ang akong suliran. Bes. Ay, Madi. Saan na ako ni Bes, uy? Saan ang problema din mo, di ay Madi? Ikaw ba? Perminti na di ka makitaan. Asa man? Perminti na di ka makitaan sa karinderya. Magyaka, magkaon. Yo, grabe lagi ka ayaw ka, Madi, Tambok oy. naman kay ka, uy. Sa? Tambok na kay ka, mura kag si Pia. Kapag nabuday ka nga, kaminaw na ko murag slim pa man ka ayaw ko, Madi, Ay, oy. ambisyosa, mura kag katong si Pia nga itong tigbantay puto. Ito, Madi, uy, sa tinuod lang hangot na mga ayaw, uy. Ka nang makabantay ko ba nga ka nang maglakagod ko, Madi. Di halos akong anino ba kay makita na kung mura na gining kuan, mura na gining bao. Hala na. Madi, uy, hapit Ito, naman. Madi, tambok na kay ka, Madi. Gay, uy, sakita po daan na, uy. Tanawa, Madi, wala kay liog. Pa? Wala kay liog, mura na kag android. Wow! Gusto mo naman din nga ka hapit na Valentine's, Madi, ba niya? Wala ko man yapon ko'y uyab, Madi. Uy, unsa man ako, ani? Alam nga, tambok kay ka. Sa kaya ako na, uy, magbalik-balik lagi kag istorya na, Madi. Ako, nagsulti na ako ni Mamade ka bala. Kung ako na itapok akong duha ka pa, usa ka bukton rin ni mo. Grabe ka. Ikaw, Unya. Madi, Saan man ako pagpapayat, ana, Madi, nga ka nang... nag-jogging na ka. Oo, nag-jogging ako. Nagapil na kag sumba. Sus, kadlawon pa lang, Madi. Ako na yung pinakauna dito. Nag-diet na ka. Oo, nag-diet na ko. Nga nga natambok man ka. Wa ka na hilisan. Basin. Ay, Yung... Saan
ako ni Madi. Ay, Madi. Nalami man jud kaayo ikaon Madi. Tanawalan ako lang kakaon lagi. Madi, kabalo ka. Naik yung mga lalaki nga. Kuan, Madi, kanang dawaton ka, masking kinsa ka, Madi. Kanus asa man? Nako'y pila-ilan mo. Kisa man na Madi, dawat siya nga tambok. Si Charlo, katong payat man si Charlo. Kanana ng Charlo, oy. Si Charlo, may isang payat na si Charlo. Hilig nagtambok kay. Unya. Kay katong iyang asawa kay. Naman na siya uyap-uyap. Ay, naman din niya asawa. Niya Wala napatay siya asawa. ka, ana. Nana siya uyap-uyap na si Pia. Si Pia, tampok mangyapon to, di ba? Okay, ang problema lang atong Pia kay ang ilang baligya nga photo kay mo siya may makahurot. Mo to nga. Nangbulag sila, nag-away silang duha. Unya ba siguro, dili na nagalahag tambok kay gika naman siya tambok. Ha? Ganahan siyang tambok, no? Kay nana daw siya uyap na pa siya salbabida. Grabe ka sa koma, di ba? Okay. Lain na ni mo ba, di, oy? Kabalo ka, Madi, kung nakakay uyap nga tambok. Nindo to nang naiuyap nga tambok. Ano man? Kay ligtas sa baha. Maragi mo ko ni mga salbabida, Madi, no? Ay, nindo pa na, Madi, at least pati mo mga lumos, manglutaw ra mo. Ayaw ka mo, Juan Madi, no? Madi, ayaw na, Madi, maski pagtambok ka, Madi, ayaw ka balaka. Oh, pero sige. Masagot ako, ana. Asa man din na si Charlo? Ipailailan na ako, Bi. Ipailayla tikang Charlo, Madi. Sige na, Madi, Bi. Karos aman. Ha? Karos aman. Ipailayla tikang Charlo. Lagi, karos aman ka excited na ko. Ugma dayon, magkuyog tato tan Charlo. Oh, sige, Madi. Sige ka na. Saman. Sige ka na, ready na ko. Game. Game na, uy. Kita sa isang magazine, ilawang iyong suot at buhok mo'y green sang tindahan. Sa may baklaran na patingin na tulala sa iyong kaganda. Ugriya ba? Nakaila dyan ako si Charlo. Pero nakuhan ko kay tiguang naman din si Charlo. Din. Ngomong walang diyan, medyo pangit ka pa noon. Ngunit ngayon, hey! Ha? Ikaw di ay? Oo. Ako di ay si Charlo. Ano ba man ka nagminyo nga tiguang naman kayo ka? Di man ko tiguwang. Ano sa di ay nga? Idaran lang ko. Maura mang good na good. Niya. Sa tilag tiguwang, paspas man po kumukiyot. Ay na ni mo oy. Binastos mong dayon ka. Mailan radyod nga manyakis ka. Dili, oy. Kabalo ka. Ganahan kay ko nimo. Ano man, anong ganahan man ka na ako? Wakan, nagtanaw na ako nga. Double size naman gani kayo ni akong kwan. Akong kini akong lawas. Waka na ulaw nga ka ng payat ka. Ni ako tambok. Kabalo ka. Madeline. Oo. Kabalo ka, Madeline. Kung ako ang imong sukton, Niya. malipay kay ko. Ganun malipay man ka. Di na ko magpalit og unlan. Kinana ko'y unlan. Dili baka ka nga ka ng kuan. Hindi ka mabala ka. Basig dako ka gasto kay. Kabalubaya ka na ako nga. Di ko mundag kaon. Antod dili mahurot ng kwarta nimo na simbulsa. Ayaw ka bala ka. Unya, okay ra day nimo. Naman may basakan. Saan man ako nagbasakan? Basakan! Dilang ko mukaon og kuol. Ito guhay. Saan di mangko pato? Di mangko ka ng kuan? Ito guhay lang tika sa humayan. Lain ka ay. Ay, lain man ka Charlo. Uy, luangan naman ko nimo. Kana, ano sa ba? Na ako'y dala o. Ano sa man na? Dara o. Ano na? Ipagkaon na, di? Uy, unsa na chocolate na? Oh, baby, oh, si
Ay, ana, unsa na asa nagikan? Starstruck, sapa. Oh, Starstruck kaon ka. Be, Ikaw, oy, anong balay na nimo oy? na ako'y kalabo with maka o kalabo original. Unsa man na kanang Makatabang ni nga, magkapapayat. ha? Laki. Tabangan ko nimo nga mo payat ko? Pag sure ba? Why Ano na, problem? Dara, oh. Baby. Dara. Bi, Ka na. unsa kani Kape with na. maka? Unsa man ni with maka? Nanganong ibo-bo man na nimo si mong baba, di man na kinti. Unsa na pulburon. Pulburon. Ay, unsa ni pagkaon? Magpabukal pagkagtubig. Ah. Nga ibutang nimo na. Abi na ako pulburon manggod. Kalabo herbal coffee na siya mo ng kusog. Makapapayat na. Ah, sige. Pero kanang dili isa karon ha. Ugma na nako ni inumon pagbuntag. Kanya ako. Sige ako. Kanong samang ko ni mo sugton. Sure Bitaw. din na, wey. Ganahan ko ni mo Madeline. Kay ma-remember na ko ba? Hindi sa ma-remember ni mo. Among binuhi ka pa. Wow! Kalo ka Madeline. Sure ni mo, oy. Bahala ka din na. Sama niya ay masimang kagkatawa. Madeline. Unsa man? Kabalo ka Madeline. Unsa man, Charlo? Kung ako imong minyuan, Sana po na? Sana po na yung isulti? di ka mabalaka. Ano naman? Madeline. Ano naman po? Ay kabalaka kay nami mga daghang tanom. Isa yung tanong? Tangkong. Tagan nagpahop og tangkong. Pwede ra ka. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam. Basta't mahal kita kailan pa man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag mo'y di na kailangan. At kahit ano pang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, pagkat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Ganahan kayo ko ni Charlo ba kay maski una to siya, iyagayag kaon man kayo siya. Kay katong kausyan, yagda ko niya ganing kuan pamahaw. Kabal, natala mo ni noon na siya ganang hag-grower page. Mau daw to nindot na daw. Nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, pagkat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita
Unsa man akong buhat. Unsa man akong buhat. Nga ganahan man kayo ko ni Chalo. Pero kanang mura naman tawon sa kamat yun nun, oy. Ganahan ba yung ko kay Chalo kay kwan kayo sa kong health. Unsa man, dawaton ba na ko si Chalo? O dili? Dili na lang taman? Madeline. Inyong nadungol ang kaagi ni Madeline nga tambuki ko'y mga kabisyo my love. Problema sa iyang lawas. Maunang nagol siya kung ganing napabay mahigugma sa iyaha, no? Pagingana ganing style gani una sa tanan, Lolo Baba nya, tapos food is life kay tuod ka dinhi mo pugnan sinta ang lamian kay mga putay mga pagkaon nga gusto nimong kaunon, mahimong magpahimsog pudsag kag apil. Oo. Aside sa tuang Kalabo Plus Herbal Coffee nga imong inumon para mo sexy, mo slim pudsag ka, di ba? Para ang imuhang lawas himsog ug kanang mga bad bacteria, bad cholesterol, mga wagtang diya sa imuhang kaunuran. So better dapat magtumarta niini ato ang Kalabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement. Ginamaan ni sa Jesser Marketing, sangkap sa mga nagunang herbal sama sa Kalabo Leaves, Panyawan, Malunggay, Sambong ug Mangosteen. Daghan na napamatud nga sila naprotektahan og nalibyuhan sa numero 1 food supplement sa market, ang Kalabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement uban sa Kalabo Plus Herbal Liniment Oil. Ang pinakamaayo ora mismo ginama sa Jesser Marketing. Alang sa dugang impormasyon tawag sa numero 0930-973-6009. Hala sige, padayon ta sa muna sa tuang programa og mga hatag-tag reaksyon kabahin aning kaagi ni Madeline Lulubaba. Yang imon asay sa bag-exercise taon tuod siya. Og di man gani siya kapugong siya kagalingon nga makaon ug mga pagkaon, gulay-gulay lang siya, di na siya ng mga carbs. Kailangan man pud iyang pasabot sa carbs kay kuan man pud crabs. Nilagid siya sa crabs. Kay dito na siya sa mga fried chicken. Karni, basta kani mga karni manggod, mo ni makapadala og patambok sa tuang mga putahe. Gulay-gulay ka, isda-isda diyan, iwang niyo ka ba? O niya, tapos tistingi gani kao no gulay nga walay kanyon-kanyon. Mga 2 ka semana bisag kanya lang. O niya, dapat na kay maintain nga gulay nga perminti nimong kaunon. O niya, kayanon gani mo. Balag mabot ang punto nga masuman ka. No, basta kanya sa ganahan nimo, paborito nimo, sama na lang. Ako, hilig ko ginisang ang palaya. Putangan og egg. O, paborito kanya ko niya. Labaw na karong mga sa iyong kabuntagon. Kung makalawtay kung kaon niya, bisag 2 lang kasimana, kabisyo, hinigugma nyo. Dako kay puruhan niya, magamay yung taong ko niya, wala pa yung rice. Diba? Kaya lagi niya kung kaon yun. Bisag mapulaan tuod ta, antuson lagi niya to. Kaon tag saging dayon, kaon tag prutas para di po sumuol. O dili po luod na pagabot sa punto nga medyo taas-taas lagi yung mga adlaw, sige lang kagkaon niya. Exercise po sa ka, pasingot dayon, kumbati. Labaw niya karon nga sa buntag, jogging dayon diya. Diba? Kay kining mga tambok bitaw nyo, labaw niyang mga gwapa may kiling, pag muniwang bitaw na sila, nako. Pero ako sinod lang, di makikunyag matters most. Sa postura o sa kadako ba nimo, kagamay nimo. Basta may ngunya tog mauyon yan. Masultihan lang yun. Ay, problema niya siya diya. Kay, mora magyapon niya. Pero ako matikdal lang yun. Nakarelasyon naman yun kong
Maingon na to bouncing baby girl. Nindot gid na sila pag higugmaon, may kiling kay mga higay kay na sila sa kama. Murag way ugma lagi. Kay murag paminaw nila. Nagkuan gyapon sila, nagbuffet gyapon sila. Kulba lagi kay stayan. Kamo na yung balaigo niya, ano? Kunya tapos ilang Charlo, kaya na po niya chance ang tao. Malibelo pag ganito kanya siya. Labo niya kung pakaunon ka pirmi. Kini mga babae manggod, ang weakness manggod ani nila may kiling. Pakaunon, pakataon, o pakatulgon. Ulo lang nakabuk. Pakaunon masabtan ako lulubaba. Pakaunon, sa ba to isa? Pakaunon, asay siya gugmaon nimo, no? Pakaunon nimo, pakataon pagin nimo, no? Kanyang komedya ba? Gani, komedyahan mo, mapuno og katawa. Sige lagtisngi, murag walay problema. Actually, makapagamay og makapaniwang po ng sige katawa, lulubaba, di ba? Kay sige rin makakaog hangin. Mabusog ka sa hangin. Niwang yun ka, ha? Pero di na ako masabtan ka ng patulgon. Anong patulgon man, makapaniwang di na matulog. Kanyang wala makikaw nyo, magsigil makagkatulog, itapulan kang dako, ha? Patulugon niyo mo, niya tapos patungan pa niyo mo, samot, ha? Magluya, di na kailan mo bakod, ha? What's your kind, ha? Anyway, Kabisyo My Love, so sweet. Salamat na lang sa inyong pagduyog sa pagpaminaw ka nato, ha? Sumong ko to siya ang kaagi ni Madeline. Hinaot sa gihapon kamo diha nagplaster nagandam sa inyong mga kaugalingon. Tabaw na sa inyong mga buluhaton karong adlaw. Oy, kung ikaw high blood, pagtumar na sa imong maintenance diha. Kung wala gani, maayong kinila lang imong maintenance. Kalabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric o kalabo leaves. White o green ang color sa kapsula niini, no? Makatabang ni siya molibyo sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer, guban pang mga balatian. Ipare sa Kalabo with mangosteen para optimos ang kombinasyon. Kalabo Plus Herbal Products, ang pinakamayo nga food supplement ora mismo ang epekto. Duyog ta padayon sa tuang paglanog-lanog kung bati gyapon sa pagpahimsog sa tuang programang Tutok Pakatok sa Udto. Ay di sorry. Para unya man na siyang udto day. Natong programa. Kadlawon pa man. Mahigit. Tingnan mo sa tanim mo. Padayon ta sa tuang programang Huy Gotodo Kalabo. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Marketing. Yes, sir.